Oy, kadumdum pa ka sa Kodak, no kasi nagtukod ni ini og asa ni siya gikan, og asa na pud ni siya karon. Ang Kodak nagsugod ni sa Amerika, no, ang nagtukod ni ini si George Eastman. Kini si George Eastman siya na anak dito sa New York City atong 1854. So kini siya luoy kay ni siya sa una tong gamay pa. Gamay pa siya, namatay na iyang papa, mao nang sa gamay niya nga edad, bata pa siya, nagsugod ni siya trabaho, no. Nagtrabaho siya as clerk sa bangko. Then sa insurance company po. So iyang trabaho duha ka buok, no, bata pa siya, early siya nagsugod ang gitawag na pagpangitag panginabuhi. So mao to gamay pa siya, no, hilig kay siya ang gitawag na photography. Sa una nagitawag na collodion process, no, sa photography ni siya. So kanang collodion process tawag pud siya wet plate photography. So nagitawag na photographic plate na dapat wet siya or basa para makakapture og mga pictures. Pero after ato na imbento dayon ni George Eastman kanang gitawag dry plates. Sa una kay basa man to wet plates, ang yang naimbento is kanang gitawag na dry plates. So mao to nakaimbento man siya dry plates, kaya dayon ning gibaligya, no. Sugod na siya og gitawag na pamaligya. Pero kato nga time is nagtrabaho pa siya sa bangko. So double iyang panginabuhi, nagtrabaho sa bangko din na maligya og mga dry plates. Hantod kini medyo ni kusog iyang pamaligya sa dry plates, na well known siya dito din ay usa ka tawo na ni-invest sa iya. Kini si Henry Strong. Katong 1881 gibutangan nilag pangalan na dayon ang ilang kumpanya. Gitawag kinig Eastman Dry Plate Company, in which sila na duha ang korpo ato or nag-uban. Pamato sa Eastman, di ba, natoy trabaho, ing gibuhat nag-resign siya og na-focus sa pagpamaligya. Ug katong 1884, no, naimbento ang roll film. Ug kini siya pwede gamiton sa mga kamera. So katong 1888 dito nagi-introduce ang gitawag nga Kodak camera. So basin matingala mo, anong Kodak man ang pangalan? Simple ra kaayo kay gitawag kini Kodak kay si Eastman, no, katong original nga nang imbento ani is ganahan man siya letter K. That is why Kodak. So sikat kay Kodak sa una kay na sila gitawag nga tagline or slogan. So ilang tagline sa una or slogan is you press the button, we do the rest. So paglabay sa mga panahon, no, ni boom jud ang gitawag nga Kodak. Hantod ni abot ang usa ka adlaw nga nakabalita ang kalibutan sa pagkamatay founder sa Kodak kato si George Eastman. Si George Eastman, no, siya ba atong original, namatay siya dili tungod sa aksidente or nasakit, no. Siya namatay kay nag-suicide siya. So atong imagine, no, tabig pagpaningkamot nitong gamay pa ni boom na ihang kuan kumpanya which is Kodak. Pero niabot jud ang time nga nag-suicide siya. Katong 1932 ug iyang edad ato is 77 years old. Bisag wala na si George Eastman katong original na founder sa Kodak, no, ni padayon gihapon ang dagan sa kumpanya, no. Hantod niabot ang usa ka adlaw ni gawas ang usa ka competitor nila. Kay kining Kodak US based man pero sa Japan apoy ni rise ni gawas na competitor, no, na parehog business sa Kodak. Kini ang Fujifilm. Karon kining Fujifilm, no, nisulod siya sa Amerika. Din kani napansin sa Kodak, pero ang gibuhat sa Kodak ilarang gipasagda, no. Kumpiyansa kay ang Kodak na di sila maapsan sa gitawag nga Fujifilm. Kining Fujifilm bag-o man ni sa Amerika kay Japan man gikan. So giunsa nila pag-boom dito sa Amerika. Katong 1984 sa Amerika man ang gitawag nga Olympics, no, dito sa Los Angeles, no. Particularly gitawag na siya Los Angeles Olympics atong 1984. Gikuha og sponsor ang Kodak pero wala siya nisugot. Pero ang Fujifilm nisugot nga sila mag-sponsor. That is why dito una na nisikat na ilhan ang Fujifilm sa Amerika. So katong nga time, no, 1980s na, no, is ni usbong na nigawas na kaning gitawag na modern technology na nagitawag nga digital, no. Pero ang Kodak wala nila gi-adapt na siya nga technology. Kumbaga trending to nga time ba kanang gitawag na digital na, no, mga digital camera, pero wala nagikuha, wala gi-grab sa Kodak, wala sila ni sabay. Kato nga time ang Fujifilm, no, nanay digicam or digital camera. Pero kahibaw pa mo ang Kodak ang nakauna ang gitawag na digital camera. Kadtong 1970 nakaimbento ana katong usa ka empleyado ni George Eastman na si Steve Sasson. So imong imagine, no, ang Kodak una nakaimbento anang digital camera pero wala nila gipadayon. Tungod kay nahadlok sila na katong original nila nga product is mapulihan og kanang bag-o na digital nga camera. So atong nakita diha, no, naay kahadlok ang Kodak na mawa to ilang old product, no, maapsan sila. Mao nang wala sila ni adapt anang bag-o na technology. Kung ilang man gi-adapt wala nila gi padayon. Kato si Steve Sasson, siya ba ito'y nakaimbento sa digital camera. Pag isugo siya nga itago na lang na siyang invention, ayaw pagawas or ayaw padayon. In which sa pikas bahin ang Fujifilm ila tong gi-grab, no, nagpadayon sila sa gitawag nga digital camera. Hantod paglabay sa mga pila ka tuig, no, nakita sa Kodak na nagbag-o na jud, no, dili na kay uso ang film, kinanay gitawag nga digital camera. Kahuna-huna sila nga mosabay, no, mo try sila atong gitawag na digital. Pero
ulahin na ang tanan, no? Kay daghan na yung mga kumpanya na nagsugod, nakaposisyon na diha na nga industry nga digital camera. Unsa na mga kumpanya? Kini ang Sony, Canon, Nikon, ug katong Fujifilm, no? Kani sila ng mga kumpanya gisugdan nila ang digital nga pamaagi. Ni posisyon sila diha nga lugar, ni posisyon sila diha nga style sa pag-create og product. Ang Kodak na una nakaimbento sa digital, perti na kang iwita ug di na jud siya kaapas. Kaya ang prinsipyo sa Kodak, dapat ang picture na makuha or matake sa mga tao dapat mahawidan, no? In which applicable sa una, no? Kay karon ang picture pwede naman di nimo hawidan tungod sa paggawa sa gitawag ng mga social media katong Friendster sa una, natay Facebook, Instagram, di ba? So diha ang mga social media is pwede na ta makatago or makakip sa tong mga pictures diha. Sag di na to hawidan. Kay sa una kadumdum ta magpa-picture ta, di ba? Is picturean ta, dinhatagan tag copy. Paglabay sa mga katuigan, makupas ang picture. Di pareha sa bag-o karon nga pwede na to itago diha sa mga social media nato na mga accounts like Facebook, Instagram o uban pa. So in short, ang pamaagi sa pagpicture sa una is nawala na. Wa nay uso. Og didto nabiyaan ang Kodak. Kay wala sila ni adapt sa pagbag-o sa panahon sa technology. So mao toy rason nga nang wala nay Kodak karon, no? Kung napatay makita, pipila na lang. Pero based sa akong experience, no, wala na ko'y nakita ng Kodak sa mga nilabay na mga katuigan. So ang lesson natong makuha karon sa Kodak is kung nakay na imbento is imo na siyang ipadayon, no? Then bisan pag ikaw nakauna ana, di jud pwede nga magstay ra ka diha. Kay na gitawag na change. Nadyoy pagbag-o. Bisag asa magbag-o jud ang tanan. So diri sa tong istorya, nahimo og kumpiyansa ra kaayo ang Kodak sa mga panghitabo, no? Bisag ilang nakita nga ninigawas na competitor nila which is katong Fujifilm, pero wala nila gitan-aw, wala sila nangandam ba nga moabot ding panahon nga ingani na ang dagan sa picture or sa photography. Ikaduha nga lesson, dapat i-adapt nato ang mga bag-o, no, bagong technology na moabot. Pareha karon sa atong gibuhat is na may gitawag na TikTok. So nag-TikTok pud ta, no? Pero ang TikTok atong gigamit na para makahatag og mga information, no? Labi na sa atong mga viewers, atong mga kaoy nation. So dili na to sayangan ang TikTok, no? Ato ning gamiton para ma-educate pud atong mga kaila, no, atong mga amigo. Bisag di nato kaila, no, kay ang kasagaran viewers nato is di man ako kaila pod. Labi na sa mga Bisaya. Kay kani siya, akong content, akong channel is para jud siya sa mga Bisaya, mga kaoy nation. So unta natay nakuha na lesson, no, sa istorya sa Kodak. O kini atong matiman-an madala nato sa atong kinabuhi sa pag-uswag sa mga panahon. Sige, maura to kay magklase pa ko. Sa sunod na pod. Bye. And follow for more.